No nya pinakanindot kay tagaan ka sa Ginoo mga anak ng mga bride. No, makaingon kag Lord, sulit ra pud kayo, no? Tagaan ka sa nindot kay baton sa Ginoo. Diya sa ministry, He is our helper. No, He is our helper. Nga dili gid mubiya nato mo ginang saad gid sa Ginoo, no? Ingon siya diya bisan no sa kagapanahon sa kagabion ang Ginoo dili magduka ni matulog. No, dili ang Ginoo magduka sa pagbantay nimo. Dili gid siya mubiya nato. Amen. No? Bisan magampo ta usay kaduka-duka na, di biya po deserving ang Ginoo na. Oy, dili deserving ang Ginoo na oy. No, ang ato ang topic karon is word nga deserve. No, I will not offer to the Lord but cost me nothing. No, dili deserving ang Ginoo ng kana bitong basta lang okay na ni. Daily okay ang okay. No? Kaya nga naman ikson sometimes our best is not right. Natay mga best pero dili insakto. Mo nang when it comes to giving the best to the Lord, make sure it is really right. Kanang best nga insakto, dili best nga huna-huna ra nimo ang nagdako. No? Balik ikson, God is the helper. Then last gidikson, number 4. Number 4 nga nasabtan ni King David. Kini nga minsan ikson ako balik ko na nahimugso ni dito sa Jesus Reigns. Sa Cagayan. Asay, dili wala ko ni appeal silang pag-worship, wala ko ni appeal silang pagsinggit. Ang huwagin nga na malandong ko Lord, takos gid ka ani Lord. Takos gid ka ani Lord. Takos kay ka ani Lord nga pagbuto na nga mga dako gid pud dinhi mga born again no. Grabe, pagbuto na sa fireworks season, makaingon ko kini mo nindot nga magpataas gid ni Jesus, nga makaingon nga dako gid mga born again pila ka minutes nga pabuto niya mga nindot kay nga mga fireworks nga ipabuto dito sa taas no, nindot kayo kulod makit-an sa kalibutan Lord gatakos kang buhatan ani, takos kang buhatan ani, takos nga ang tanang tawo singgit nga mingon nga si Jesus maghari, si Jesus ang hari, Jesus reigns, takos ang Ginoo na mo nang nindot kay Kristo no mo actually this is the impression of the Lord for me no, hopefully nga makadasig po ni pag-ayo nato igsoon nga when it comes to offering to the Lord, offer your best to the Lord because God is deserving for everything and for all your best. Sa imuhang pinaka the best takos gid ang Ginoo na. Amen. Amen, takos gid ang Ginoo na. Kada gani sa simbahan igsoon na mag-special number mingon gani ko. Pag mag-special number mo di ko ganahan magdala og cellphone. Nga magkanta mo para sa Ginoo niya mingon mo among ihalad sa Ginoo kini nga kanta. Unya pag-abot sa eskwelahan recitation dapat memorize sud. Pag-abot sa mga naay mga bulot activities sa school maka-memorize pero pag-abot sa pulpito gidalag cellphone gidungo-dunguan pa nangayabo pa kay dili best. Bismo gani ga praise and worship na ang kanta dili pa familiarize kay gikanta na unya gadalag ka dito ko dili ko musugot na give offer to the Lord what is really the best and make sure your best is right. Okay, number 4. David understood when he says I will not offer to the Lord what cost me nothing, that God is the victory over all the battle. Sa tanang nga gubat, God is the victory of all the Christians. Amen. Ang Ginoo ang imong kadaugan. Amen. Hello, ang Ginoo ang atong kadaugan. Pila na ba kahapit ang nahitabo sa imong kinabuhi? Hapit ko namatay, hapit ko nabangga, hapit ko naligsan, hapit ko na ospital. Pila na ba kahapit ang nahitabo? Pero nganong napakakaroon? Because God is the victory. Amen. God is our victory. Amen. Amen. Ang inatapan ang Ginoo ang imong kadaugan. Ang Ginoo ang atong kadaugan. No, pagingon ni Dr. Sabal sa pa nga sir, unsa day imong trabaho sa imo pastor ko? Siya sir, ang imong kasing-kasing sir dili na makapump nor kanang sakto nga pagpump sa imong kasing-kasing nga makasupply og dugo sa imong tibuok nga lawas mo nang maglisod ka ginhawa. That was